Akong basahon ang Revelation chapter 6 verse 12 down to verse 17. Ang pulong sa Ginoo nagaingon diyan Revelation 6:12 down to verse 17. Balikon ako. Revelation 6:12 down to 17. I looked when he broke the sixth seal, and there was a great earthquake, and the sun became a black as sackcloth made of hair, and the whole moon became like blood, and the stars of the sky fell to the earth, as a fig tree casts its unripe figs when shaken by a great wind. The sky was split apart like a scroll when it is rolled up, and every mountain and island were moved out of their places. Then the kings of the earth, and the great men, and the commanders, and the rich, and the strong, and every slave and free man, hid themselves in the caves and among the rocks of the mountains. And they said to the mountains, to the rocks, Fall on us, and hide us from the presence of him who sits on the throne, and from the wrath of the Lamb. For the great day of their wrath has come, and who is able to stand? Maga. Moto. Thank you, Ruiz, sa stars ni mga gift. Now, magatuon kita unang-una. Na term nga the day of the Lord. Unsa ning the day of the Lord? Ginagamit kini sa unang nga panahon para nga i-picture out ang judgment day sa Ginoo for a certain place. Tungod kinakasila sila batok sa Ginoo. Pero kana nga word na prophetic nga meaning. Nahitabo ka na sa past, pero ga-picture out ka na kung unsay mahitabo sa future, sa katog yung final great day of the Lord. Kining day of the Lord, mo kini ang day sa Lord nga siya manimalus. Sa Old Testament, gimension kini 19 times ang day of the Lord. Sa New Testament, gimension kini og 4 times the day of the Lord. Unya, kining day of the Lord, kining atong gimean diri nga day of the Lord, nga final day of the Lord, mga igsoon, nabahin kini sa duha. Ang una is sa 7 years tribulation, ikaduha after sa millennium. Okay, remember ha, ang day of the Lord is nabahin sa duha. Ang una is ang tribulation day or ang 7 years tribulation, dayon ang ikaduha is ang katubitang after sa millennium. Dili ka ta maglibog nganong na-separate ka na, kay matud pa sa 2 Peter 3:8, with the Lord 1 day is like 1,000 years, and 1,000 years like 1 day. Para sa Ginoo, ang isa ka adlaw susama sa 1,000 ka tuig para kanato, og ang 1,000 ka tuig nato para lang sa Ginoo isa lang na ka adlaw. Now, adunay most detailed nga exposition ni Apostle Paul mahitungod sa coming day of the Lord sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 1 to 4. Palihog kog ba sabi? Na may mga Bible diha. Kung basahon sa Bisaya ha, kay English mo guni akong gibasa ting ako Bisaya. Kung basahon na 1 Thessalonians chapter 5 verse 1 to 4. Mga igsoon, dili na kinahanglan nga sulatan pagkamokon kanus mahitabo kining mga butanga. Kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga maabot sa gabi. Ang pagbalik sa Ginoo mga igsoon sama sa usa ka kawatan sa kagabihion. Dili kini magsaba. Sa magud nga ang kawatan dili manuktok sa inyo nga balay moagi sa bintana. Ingon ana usab ang pagbalik sa Ginoo. Dili kini magsaba. Mukalit lamang kini kaabot nga ikaw makuratan kung naapil ka ni aning panahon na. Busa, ang sugo sa Ginoo sa mga tribulation saints dapat magbantay sila, magwatch sila, magtukaw sila. Kay ang Ginoo mo balik sama sa kawatan. Ang pangutana, andam ka na ba? Ikaw, kay rapture man atong paabuton, andam ka na ba sa rapture? Basin baon ni ang mga igsoon nga inagbalik sa Ginoo, i-rapture ni ayang mga iyaha, dili ka maapil. Kay dili ka iyaha. Kung ikaw dili pa iyaha sa Ginoo, pagrepent, dawata si Kristo, isip imong Dios og manuluwas, kapuyo sa imong kasing-kasing, ug kung siya mabalik, mauban ikaw sa langit.
Inag-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan, ug luwas sa kakuyaw. Sa kalit lang moabot kanila ang kalaglagan sama sa kakalit sa sakit nga bation sa babaye nga bati. Unya dili sila makalikay niini. Ang mga tao aning panahon na magsige sila ingon nga malinawon, walay gubot. Pero sa kalit lamang moabot ang day of the Lord. Dili sila kabantay, dili sila kaikyas, ug mabati sila kasakit sama sa usa ka babae nga mamapdos. Nagburos, grabeng katalagman, sama kasakit, ug sama kakalit sa kasakit ng gibati sa babae nga nagmamapdos. Unya dili sila makalikay niani. For apan kamo mga igsoon, wala magpuyo diha sa kangit-ngit, busa dili kamo makalitan sa maong adlaw nga moabot sama sa usa ka kawatan. Kita mga Kristohanon, wala kita nagakinabuhi sa kangit-ngit, kundi kinabuhi ta sa kahayag. Mo nang inabot sa day of the Lord, dili kita makalitan. Makaikyas mangunta ni ani. Ingon pa niya sa verse 10. Ingon verse 9, ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan kundi aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. So ang Ginoo wala nagpili sa tuwa para silutan. Nagpili kanato ang Ginoo aron maluwas pinaagi kang Kristo Jesus. Wala ta niya gitagana sa day of wrath. Gitagana ta niya sa salvation. Mo na mga igsoon nga dili kita maapil sa wrath sa 7 years tribulation or sa the great tribulation. Nganuman tungod kay kita nasa kahayag, dili kita makalitan inigbalik sa day of the Lord. Pero kini mga tawhana nga mga daotan kay nga mga tao, mga bahag lang, walay bantay-bantay sa Biblia. Walay bantay-bantay sa pulong sa Ginoo. Sama sa kawatan nga moatake sa ilaha nga balay. Ingon ana pod ang pagbalik sa Ginoo aron hukman sila. Now, ang mga Thessalonians nangutana about kang Paul. Ang mga Thessalonians nangutana kang Paul about sa timing, sa sequence sa events about sa day of the Lord. Now, yan gisultian ng mga Thessalonians nga sa 1 Thessalonians chapter 4, sa 4:4 na ay rapture. Then pagka 5 is day of the Lord. So, giyon niya na pagsulti ang rapture sa chapter 4, then gisulti din niya ang day of the Lord sa chapter 5. Nagpasabot kini nga una ang rapture kaysa day of the Lord. Since the day of the Lord will come unexpectedly and without warning, ang mga believers sa tribulation dapat nga magabantay, magatukaw ni ani. Now, ato kita sa ato naging verse. Ako lang gisgutan ang day of the Lord, ha? Day of the Lord, ha? Day of the Lord. Dili ka mo maapil sa day of the Lord, ha? Kay kamo tuan na sa langit niyan eh. Ang day of the Lord, ang judgment day, ang pagsilot, ang pag-revenge para lang kini sa mga unbelievers. First point is the reason for fear. Nasa verses 12 down to verse 14. Revelation chapter. Ang title sa ato ang message is Fear of the Wrath to Come. Fear of the Wrath to Come. Ang sixth seal. Nasa Revelation chapter 6 verse 12 down to verse 17. The first point is the reason for fear. Ang rason nga nung mahadlok sila. Ingon diri, Bisaya akong basahon. Revelation 6. English man to ganiya karon Bisaya na pod. 12 to 14. Nadungog ko ang daw usa ka tingog gikan sa taliwala sa upat ka buhing binuhat nga nag-ingon. Usa ka litrong, say pa niyong ibasa? Dapat 12 ko. 12. Nakita ko nga gitangtang sa nating karnero ang ikaunom nga silyo. Unya milinog ug kusog kaayo ug naitom ang adlaw sama sa itom nga panapton ug ang bulan napula sama sa dugo. Nangahulog ang mga bituon sama sa dili pahinog nga mga igos nga gihuro sa kusog nga hangin. Nahanaw ang langit ingon sa gilukot nga basahon ug nangatay-og ang kapuluan ug kabukiran gikan sa ilang nahimutangan. Ako i-explain. Kanang ginaingon diha mga igsoon nga
nanghulog ay nakita ko nga gitangtang sa nating karnero ang ikaunom nga silyo. Silyo meaning judgment na ha. Unya milinog. Ani nga time mga igsuon ang linog. Wala pa ma-experience nga linog karon. Na may paglinog karon ba 0.5 5 magnitude, napoy 7 magnitude, napoy 6 magnitude, kusog kaayo. Pero kini nga linog diri sa ikaunom nga silyo sa future, kusog gayud kayo nga linog nga wala pa moagi sa history sa past. Kusog kaayo ug tungod sa kusog sa linog naay resulta. Na itom ang adlaw sama sa itom nga panapton ug bulan nga napula sa sama sa dugo. Now, unang-una maigsoon is kay di ba maglinog man, mangbuto ang mga bulkan. Mangbuto ang mga bulkan ni. Nya, ang mga gubat of course, mga binumbahay, ang mga dust ba, manglupad sa ibabaw. So kung maglantaw ka sa langit, maglantaw ka sa imong palibot, maasaw kaayo. Kung naka dito sa deserto, maasaw jud kaayo. Dayon, daghan mga smoke sa bulkan kay ang mga bulkan nga tanan mahimo sila nga mga active. Gamay ra siguro ang dili active ani nga tanan time nga mga bulkan. Daghan volcanic eruptions, daghan mga kapag mga gubat, mangbuto ang mga missiles, ang mga atomic bombs, ang mga nuclear bombs. So daghang aso dito sa babaw. Mga smoke, mga abog-abog. Nga tungod sa kabaga niya mo darken ang adlaw. Pagkatapos may most possible ani pagyud is na ay total solar eclipse. Busa nga ang sun mo itom gayud siya. Basta ganay solar eclipse, ang buti pasabutan na ang sun gitabunan sa moon. Muna nga mo black ang tunga niya. Totally black siya. Solar eclipse. Unya unsa may mahitabo aning ang bulan na pula sama sa dugo. Matod sa gatoong tungod lagi ni sa abog-abog, busa kini siya magpula. Ug I believe mahitabo pud ani ang blood moon. Tawag kini blood moon. Gitawag kini total lunar eclipse. Nga ang adlaw ba muagi sa atong shadow. Mao ni ang sun, mao ni ang earth, mao ni ang moon. Pagbanda sa light sa sun ngadto sa earth, na shadow di ani. Kini nga shadow mulabay diri ang moon. Mao na nga mupula dayon ang iyang color. No, kini nga imahe makapatarantak kini sa mga tao. Grabe pang aso-aso diha, grabe pang linog. Linog pa diha, nagbuto ang mga bulkan, nuclear bombs, kay gubat pagkatapos ni itong pagyud ang adlaw pagkatapos nag-blood moon pagyud ang mga tao, mga taranta sila, magapanik yun sila pag-ayo ani nga time. Katong mga tao nga nabilin sa rapture. Busa kung nabilin ka niya na kung nervyosa ka, wala na, gasinggit-singgit ka na. Ang uban anay gahinog na. Yes, wala na taan nga time. Now, may tabo kini sa Great Tribulation. Kini bitang ika-6 nga seal, may tabo kini sa second half sa 7 years tribulation. Magkukupapil. Example, mao ni ang 7 years tribulation. Tungaon nimo na first half, second half. Ang first half mga igsuon. Ang first half si Antichrist diri buutan pa. Pero pagkatunga-tunga si Antichrist mag-reveal nga siya kalaban dahil sa mga Hudyo. Maghimo siya og kadaot dito sa templo, malingkod siya sa templo nga murag Ginoo siya. Magsugod na dayon ang Great Tribulation. Naay tribulation pero lahi gid ang Great Tribulation. Umaw kini ang kakahitabo diri sa Great Tribulation, ablihan ang ika-unom nga silyo. Mabasa nimo ning Great Tribulation nga word sa Matthew 24:41. Ako basahan sa English. Matthew 24:21. For then shall be great tribulation, such as was not since the beginning of the world to this time, no, nor ever shall be.
No, gayon diri nga adunay great tribulation, great sorrow, great suffering ani nga time, og wala gyud ni nahitabo sa history sa mankind. Nahitabo naman ang World War I, World War II. Ngilngig ang World War I, ngilngig pagid ang World War II more. Kay matud pa sa pagtuon, naabot og 60 million ka mga tawo ang nangamatay sa World War II. Ngilngig ang World War II. Pero matud pa sa verse, adunay dako nga great tribulation nga wala pa gyud maka-experience ang humanity sa past. Meaning, kung ngilngig ang World War II, mas ngilngig ang Great Tribulation. Kaya mga tao mag-ani, mag-worship sila ka Antichrist. Si Satan ilang gina-worship niya ni mga buang gini mga tawana. Bisag klaro na kayo nga ang Dios sa langit may pinakalabaw sa tanan. Ug ang yawa, inferior lamang sa atong Ginoo. Apan mag-worship gyapon sila ka Satan. Mag-worship gyapon sila ka Antichrist. Dili gyapon nila tuuhan, di gyapon sila mo submit sa gisulti sa pulong sa Ginoo. For there was great earthquake. Ako na na-explain ang blood moon. Okay, the stars of the sky fell to the earth. Ang mga stars dito sa langit, mga hulog padulong sa yuta. Unsa ni? Stars gid nga tinuod. Actually, ang stars gid nga tinuod, dagko gid kay na sila. Kanang sun, star man ang sun. Ya, gamay na nga star ang sun. Ha? Our star, beautiful star, ang atong sun. Pero kana ang sun, gamay lang na nga star kumpara sa uban nga stars ngadto sa palibot. Now, kung mahulog ang real star do sa tuan, mapalid, mawala ang kuan. Mawala ang earth. Kay 1 million ka earth equals 1 sun baya. So, most possible, kining star nga mga hulog diani, dili gini stars, nga actual stars, kundi dili asteroids. Unsa ni sila? Mga asteroids. Ang mga asteroids, mga hulog sila, padulong sa Earth. Pero dili po sila mas dako pa sa moon. Bugat kaayo kini ang asteroids. Busa, mga shake ang mga yuta, inigtugpa sa yuta ani, muaso, magkalayo, magbuto-buto mo na nga kung naka sa island na mauyog ang island, ang balay nga mauyog man gani nga moagi lang ang kanang prime mover ba, bantay mo na nga moagi ang prime mover, murag mauyog ang yuta, nauyog ang prime mover. How much more dako kaayo nga bato, asteroid, mas dako pa sa prime mover, mas dako pa sa dump truck, mas dako pa sa prime mover, mahulog gikan sa langit padulong sa yuta pagbuto. Unya dili pagit isa lang ka buok, daghan kaayo asteroids nga mga hulog gikan sa langit. Naingog kadakog balay, naingog kadakog mall. Dako kay no, ingog kadakog mall. Unsaon na lang kung sama kadako ba sa Gaisano Mall nga asteroid mahulog sa yuta askang bugata. May lagkusgan ka ba kay mababa nimo, saluon nimo ba no? Saluon mura kay Superman. Pero wala yung kasi incredible pero wala yung na. Dagko kay mga asteroids mo na nga ma-unstable gyud ang klima, unstable ang sitwasyon sa kalibutan ani, naglinog na, nagbuto pa ang bulkan, nanghulog pa gyud ang asteroids gikan sa langit. May ingon diri stars. Ang stars nga ero kadako plato, no? Ay kadako. Namura na siya snow, di ba? No, rag snow. Kuan gyud, dagko gyud kayo. Ngilngay kay. So, dawatan na si Kristo kay di ka mo dawat ni Kristo niya, maabtan ka sa great tribulation, maapil ka ni. Basta magbabahag dako kay nga bato. Ay no, libre na rin nga mag St. Peter kay lubong naman kalargo. Kapoy mag St. Peter no, kay taga-bulan paninglan ka og kwarta. Pero kung maapil ka ni, di na ka mag St. Peter pa. Lubong naman kalargo. So, dayon, unsa daw kuno na susama sa usa ka fig tree. Nga giuyog bitaw ang fig tree, mga hulog bitaw ang mga bunga. Ingon ana ang mga asteroids, mga rocks gikan sa langit, mga hulog sila. Kinsa naman diri ang nagsakag-sakag mangga be? Nga giuyog ang mangga.
Pag uyog sa mangga, hala nanghulog ang daghan kay nga mangga. Ang uban nangabuklan, aga isa-isa kinabuklan ko. Mga igsoon, ingon anak pod ang mahitabo sa malabot nga time. Manghulog ang dagko kay nga bato gikan sa langit. Dili ingon kadakog mangga ha, kung dili bato dagko kay kayo. Murag Ayala Mall. Mura og kanang SM kadako nga bato. Dayon, ang langit mas split apart. Murag scroll nga giroll up. Nagpasabot kung giroll up mawala ang langit. I don't know, yun siya pasabot ani ba? Ang meaning siguro ani is mangawala ang mga makita nato nga bato-bato sa langit bitaw. Siguro mga hulog na sila, mahimong unstable ang space. Kay karon ang space is intact man ba? Murag dili gid sa mga hulog, panagsara kay mga hulog nga mga asteroids, murag gi-control sa gravity. I do not know say ginaingon say study ano yung anong dili gid sila mawala diadto. Gapundo ra gid sila diadto, pero so malabot nga time mahimong unstable ang space nga mga taktak ang mga bato dito sa ibabaw ug mahulog padulong sa yuta. Unya, basta gani bato nga gikan sa ibabaw mahulog sa yuta, mahimo na siya nga bato nga magkalayo. Busa sa mata sa writer ani murag stars. Kaya nga na ba, di ba? Kawantay ka sa mga bato gikan sa gawas sa salida ba? Tinod man na nga basta gani mosulod gani ang kuan. Kusog kaayo nga kon ba paglugsong ba. Niya friction sa hangin. Mainit siya tungod sa kusog kaya nga speed, mainit siya, musud siya sa atmosphere mo na nga magkalayo siya. Mga paglantaw sa writer ni ani, of course, stars, pero actually mga bato gina sila. Dagko kay nga mga bato. Dayon mga igsoon, wala pa giablihan ang ikapito nga silyo ha. Ikaunong pa nga silyo. Ngilngig na kayo, di ba? How much more kung ablihan na ang ikapito nga silyo? Unsa gani sulod sa ikapito nga silyo? Ang sulod sa ikapito nga silyo is 7 ka trompeta o 7 ka panaksan. Ngilngig ang trompeta, dayon pinakangilngig ang panaksan. 7 ka trompeta, 7 na pud ka panaksan. Pagkapangilngig aning panahon na. So wala pa giablihan tong ikapito, ikaunom pa na eh. Para kini sa mga gahig ulo, di gid mo dawat kang Kristo. The range of fear, ikaduha nga point, nasa verse 15a. The first point is the cause of fear, ikaduha is the range of fear. Then the kings of the earth, and the great men, and the commanders, and the rich, and the strong, and every slave and free man. Now, mo gani ang mga tawo nga mga hadlok. Gikan sa pinakataas nga tawo ngadto sa pinakaubos. Ang mga hari sa kalibutan, ang great men, ang commanders, ang mga dato, ang mga pobre, ang mga kusgan, slave man o free, ang tanan nga mga tawo sa kalibutan nga wala magtuo sa Ginoo, makabaton sila og pagpangurog sa kahadlok. It is the day of the Lord. Walay escape. Walay use ang imong dako nga balay ani nga time. Mutago ka sa dako nimo nga balay, unya mura mag-aisa no mall kadako ang mutog pa sa imong balay, maka-escape ka. Dili ya, di ba? Loy kay ka, maglinog pa gyud. Linugon pagig ka, magbuto pagid ang bulkan. Na maitsahan kag isa ka taro nga lava, mahimo ka man kang abo. Reaction of fear, ikatulong nga point. The reaction of fear. Nasa verse 15b, padulong sa 17. Ako basahan ng reaction of fear. Kung basahon sa English, Bisaya. Og nanago didto sa mga langob, og sa mga pangpang sa kabukiran, ang mga hari sa yuta. Ang mga pangulo, og mga kadagkuan sa mga kasundaluhan, ang mga dato, og ang mga gamhanan, og ang mga tao, ulipon o dili ulipon. Nanawag sila sa mga bukid og sa mga bato. Tumpagi og salipdik kami gikan sa panagway, sa naglingkod sa trono, o gikan sa kapungot sa nating karnero. Kay may abot na ang dakong adlaw sa ilang kapungot, o kinsay makasagubang niani. Unsa ang reactions of fear? Panic.
dili repentance. O buang gini mga tawhana, buang gini mga tawhana. Nakita na nila nga ang Dios maoy cause ani nga judgment, pero wala sila magrepent sa ilang evil. Sa ilang gibuhat, nanago sila sa pangpang. Nagpakitabang sila sa mga pangpang, nagpanik sila. Huy, ikaw gani, daotan ka nga tao gani, pag masayran mo nga ang Ginoo mo hinungdan sa pain nga imo na-experience tungod sa imo nga sala, dapat magrepent ka. Dapat mabalik ka, Lord, forgive me, nakasala ko, Lord, please save me. Ang Diyos maluluyon man, tabangan ka man niya. Dili man siya dalo sa kaluoy. Pero kining mga tawhana, wala yun. Nanagan sila palayo sa Ginoo o nanagan sila palulong sa pangpang o napakitabang sa pangpang. Di unsaon nila pagkabaton og kaluwasan gikan sa kapungot sa Dios nga nagpalayo man sila sa Dios. Ingon ani ang mga tawo nga daotan. Musamot sila kadaotan kung pakitaan sa Ginoo kapungot. Pero ang mga tawo nga Kristohanon lahi. Pagpakitaan sa Ginoo og kasuko, maghinulsol, mubalik sa Ginoo. Amahan, pasaylo ako sa ako nga sala. Basta anak ka sa Ginoo. Kung bunalan ka, magsorry ka, mangayo kag pasaylo. Pero daotan ka. Kung bunalan ka sa Ginoo, musamot kag kadaotan. Mabitaw na nga sa impyerno adunay weeping and gnashing of teeth. Paghilak ug pagkagot sa ngipon, paghilak kay sakit kay nga nasa impyerno ka. Unya pagkagot sa ngipon nga naman, nasuko man ka sa naglingkod sa trono. Suko kay ka. Suko kay ka nga naman. Gapakiluoy ka thousands of time, pero dili ka tagag kaluoy. Ang imong pagpakiluoy mahimong kasuko. Wala mga igsuon ang nasa impyerno. So, mindless panic. Karon ilan naging na hibaluan nga tinuod gid ang giwali sa mga tumutuo nga ang Ginoo magahukom sa mga tawo nga daotan. Pero kini mga tawhana dili mo submitar sa Ginoo. Gatuo sila nga naay Dios nga labaw sa tanan. Pero sama sa yawa gapangurog sila sa tuhod. James 2:19, like demons gatuo sa Ginoo apan gapangurog sa kahadlok. Diba? Kini mga tawhana biyaan sa Ginoo. Nga naman, ang Ginoo gatawag kanila pinaagi sa mga preachers. Apan sila ga-reject kanunay sa Ginoo. O tungod kay constant man ilang pag-reject sa Ginoo, gi-abandon sila sa Ginoo. Ginapasagdan sila sa Ginoo sa unbelief. Ingon pa sa 2 Thessalonians 2:11-12. For this reason, God will send upon them a deluding influence so that they will believe what is false, in order that they all may be judged, who did not believe the truth, but took pleasure in wickedness. Tungod ni ani ang Ginoo, mupadala kanila ngadto sa mga bakak nga katudloanan, bakak nga mga influensya, makailad nga influensya, aron mutuo sila kung unsay botbot, mutuo sila kung unsay bakak, aron nga sila mahukman sila nga dili motuo sa kamatuoran pero naglipay-lipay sa pagkadaotan. Kini mga tawhana biyaan na sa Ginoo. Kipasagdan na sa Ginoo. So sa buhaton nila magpanik sila o mangadto sila ilalom sa mga bukid. Manago sila sa alam sa bukid kay nahadlok kaayo gid sila sa kapungot sa naglingkod sa trono o sa kasuko sa karnero. Gusto nila nga makatago sa swarm sa meteors. Swarm gani perting daghan nga meteors. Gaulan ang mga meteors, mga bato gikan sa langit, gaulan. Mutago sila sa mga bukid, magpasalipod sila. Napagi earthquake. O niya kay wala magid sila escape. Magpray sila sa Mother Nature, dili ngadto sa Ginoo. Di ba mura kini mga tawhana baga pray sa Mother Nature. Mother Nature. Di unsay tabang nga maangkon nimo kung gaampo ka sa bukid. O unsay diri mountains, unto the rocks, mga bukid ug mga bato. Tabuni kami, tagui kami sa presensya sa kaniya nga nagalingkod sa trono ug sa kasuko sa karnero.
kay ang adlaw sa iyaha nga kapungot, kay ang dako nga adlaw sa iyang kapungot niabot na, o kinsa may makasugakod ni ani. Mag-suicide na lang sila. Mas palabion pa nila nga mamatay sila, matabunan sila og bukid, kaysa moatubang sila sa kapungot sa Ginoo. Ngilngig gid kayo ang kapungot sa Ginoo ni ani. Mas pilion mo pa nga maghikog ka kaysa moatubang ka sa kapungot sa Ginoo. Una mga kahitabo di ani nga time. Pero abi nila mga igsuon nga kung mamatay sila, escape na. Wrong. Human nila gamatay, moatubang sila sa hukmanan. Kinsa ang wala Kristo sa kasing-kasing, ilabay sa impyerno. Kinsa ang di masubmitar sa Ginoo, ilabay sa impyerno. Sabihin lang, pumamatay sila physically, escape na. Bot-bot di ay. Kaya ilaha, banhawon sila, ug ilabay sila, tagaan sila glawas, nga dili ma-burned, mahimong abo sa kalayo, ug ilabay sila sa impyerno, ug mag-antos sila dito sa walay katapusan. Apan ang mga anak sa Ginoo, kita mga igsuon, maluwas kita gikan ni ani, dili kita kaapil sa judgment nga naman kay adunay rapture. Sa 1 Thessalonians chapter 4 rapture, kung basa ng rapture verse 4 to 8, 1 Thessalonians chapter 4, 13 to 18. Ay sa maglakaw ha. Wala ba ako nasuko ha. Bisa na kayo nasuko ko kay kung naon kay murag isog. Namoy na learn wala. Basi gayayaw ko din niya, wala mo na learn ha. 13 to 18. Mao ni ang verse rapture mga igsoon. Hello everyone. Ang pagbalik sa Ginoo, mga igsoon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay na. Aron dili kamo mag-uol sama sa mga tawo nga walay paglaom. Kita nagtuo nga si Jesus mamatay og nabanhaw. Busa tungod kang Jesus banhawon og dad-on sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay ngadto nga nagtuo kang Jesus. 15 gwapo kini. Ang pagtulon-an sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Minaw. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo dili maguna niadtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel. Ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios ug mokunsad ang Ginoo gikan sa langit. Wow, ninutan ni. Maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa niadtong adlaw bayawon, i-rapture, i-caught up, bayawon sama sa pagpilok sa mata. Uban kanila didto sa panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo busa pagdasigay kamo tungod niining paglaoma. Oh, i-rapture kita nga nagtuo ka Jesus Christ, banhawon ang mga patay, dungan rapture padulong sa langit, ug magtagbo kita sa Ginoo dito sa panganod, ug mag-uban na kita sa Ginoo sa walay katapusan. Kita nga tumutuo sa Ginoo ug malikay kita sa kapungot sa Ginoo. Okay? Unta inyong nasabtan ang mensahe karon nga kagabihion. So diha ta kutob. Kailan mo? Ako mata ba kay? Na-pooling ko, ganun ako na-pooling. Parang ako matangtang. Robert Blaza. Uy, mabalo, Robert? Basig bangga ka. Ay, nagbiyahe ka, sakay ka sa kanan. Aba, Moral, Gaviola, Mark Vin, Olive Casas, Nareta, Midzay, Victoria Maturan, Juana Alid, Rick Joy, Merlin Hingay, welcome. Oh, praise the Lord, Merlin. Stephanie, Rona, Romel, Naomi, Dorolia. Naizonan, wala pa giablihan sa Ginoo ang ikapito nga silyo.
Wala pa gipatingog ang pito ka trompeta. Wala pa giyabo ang pito ka panaksan. Ngilngig na kayo. How much more kung mahitabo na kana. Murag gi-washing ang mga tao aning panahon na. Murag gisanlag sila sa gadlok aning panahon na. Pero ikaw nga nagtuo ka Jesus, bayawon ka, makaikyas ka niani. Okay? Kinsa diri ang dili pa sure nga si anak sa Ginoo be? Dawata si Kristo Jesus o ikaw mauban sa rapture. Kung ikaw naay Kristo sa imong kasing-kasing, gitagaan kag Holy Spirit sa imong kasing-kasing. Ug kanang Holy Spirit mao nay tatak sa imong kasing-kasing, timailhan nga ikaw iyahana. Ephesians chapter 1 verse 13. Nigabot sa rapture, uban ka sa langit, kay na kay Jesus, kay na kay tatak sa balaan nga espiritu. Love kay ka sa Ginoo, dili ka niya gusto i-appeal sa great tribulation. Iya kang tagag-escape. So dihan ta kutob mga igsoon. John Paul Romano, dawata ang Ginoo John Paul Romano ug karon nga takna mabatunan mo dayon si Kristo ug mahimo na dayon kang anak sa Ginoo. Francisca, Jillian, welcome, Joanne. So ugma, ito na po nga itong basahan ugma. Dila ko mag-promise ha, mag-open ako. Merkules ko, maka-open ko sa Merkules, pero ugma, depende lang. Survivors of the wrath of God. Revelation 7:1-8. Ugma. And this I saw 4 angels standing at the 4 corners of the earth, holding back the 4 winds of the earth. Uy, kulba po niyo. Kulba gihapon niya ko ano? Katuning 144,000. Daghan kaayo mga igsoon ba, gasulti sila. Nga sila lang daw kuno ang appeal sa 144,000. Kita daw kuno dili appeal sa 144,000. Akong i-mention ang grupo, ang Jehovah's Witnesses. Ang Jehovah's Witnesses gaingon sila nga sila lamang ang appeal sa 144,000. Pero kung basahin mo ang pulong sa Ginoo, ang 144,000 pure-blooded Jews, mga Hudyo kini sila. Tribe ni Naphtali, 12,000. Tribe ni Manasseh, 12,000. Tribe ni Judah, 12,000. Tribe ni Reuben, 12,000. Ni Levi, 12,000. Wala may tribe wak-wak dire. Tribe raman ni Judah nga apil. Pastor, pwede mangutana sa King Saul naghikog ba jud siya or gidiwasan o patay? Si King Saul naghikog man siya. Dahil namutbot dayon tong tao nga iya daw gipatay si King Saul. Katong tao nga namutbot kay magpa sip-sip kang David, gipatay ni David. Jehovah's Witness. Ingat po kayo lagi po, sir. O, salamat. Genshi ko. Pastor, always may now insakto sa Bahrain, Victoria. Maturan. Go. Hong Kong. Welcome, Ma'am Cherry. Amod Nar Akad. Okay? Rejoice Hampel. Okay po. Welcome. Viros, welcome, Ma'am Veros. Palagi na, Ma'am Veros, ug lantaw. Magtubot na sa kaalam sa pulong sa Ginoo. Giovanni, Nene. Sakto jud ka, Nene. Abarilio. Way apilante buwak-wak sa kwan. Marlene, Fernando, Janice, Victoria, din Isabelita, Suwilito, Jimene. Ako po si Ellen Gabato watching sa imong live. Chatu, Rick Joy. Amen. Okay, dito ko to, na. Salamat sa ga-share, salamat sa ga-comment. Salamat sa ga-like, salamat sa naglantaw.
Salamat po daton maghatag og star. Thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program. Bye-bye.